So, nining kagabion atong pamalandungan ang mga pulong sa Ginoo nga makita siya sa Marcos 2, 1 hangtod sa 12. So, ako lang basahon taman lang sa 5. Nya nako basahon ni nagpagpadayon na to sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. So, sa Marcos Kapitulo 2, diha sa 1 hangtod sa 5, nagingon ang pulong sa Ginoo. Paglabay sa pipila kadlaw, mipauli si Jesus sa Kapernaum og nadungog nga nahiuli na siya sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tawo nga tungod niini naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila. Sa 3, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa 4 ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Hesus og ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higda. Nakita ni Hesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya, busa miingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Magampo taon na atong idoko atong mga ulo ug piyong itong mga mata. Ginoo, salamat Lord sa kagabion. Salamat sa tanang pabor, panalangin, grasya, kadaugan ng imong yatag Ginoo. Bisan pa man sa mga problema ug pagsulay, amo ang ipasalamatan nga ikaw ang Dios nag-uban ug naghatag kadaugan ining tanan Ginoo. Namong gyampo Lord nga imong malaang espiritu magkigsulti ka namo karon dili masayang imong mga pulong ug nami makatunan ug maaplikar sa imong kinabuhi. Kawang ang among pagpaminaw kung dili na mo ni apply sa among kinabuhi Lord. That is why giyahi mi ug tudloy mi, madlunga mi o Dios o kanang ubanan mi nimo sa tanang mga pagsulay sa kinabuhi aron kami nay kadaugan. Ako ning gyampo gisalig kanimong tanan gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, mining kagabion kining atong isugutan igsoon mao ning gitawag siya og tinuod nga kaayuhan. So ako ni siyang gigama nga wali tungod kay kita mong tanan diri sa pamilya or kasagaran nga ako madungog sa mga tao, ako mga kaila bisan pa man sa tong pamilya natay mga problema sa sakit. So mo ni atong kining pamalandungan karon. So ako lang ning karohon nga dili ko doktor, dili ko expert aning mga butanga, dili ko Ginoo, pero nagtuo ko nga nakoy mga nakatunan, mga na-experience, nahibaluan nga pwedeng makatabang og kanang galamiton gid siya sa atong mga kinabuhi. Amen. So sa atong gibasa kaganina na ay kuan dire usa ka paralyzed nga tawo kanang kag paralyzed murag na stroke ba di siya kalikaw, di siya kalihok unya giyayungan siya sa iyang mga kauban upat ka higala ngadto kang Hesus tungod kaning panahona na ilhan man si Hesus nga sikat siya nga magwawali unya sikat pud siya nga muayog mga masakiton gani nay mga milagro niya nga dili kayang mahimo sa tao. That is why gitawag siya nga Ginoo. Kay kung di ka pwedeng moingon sa usa ka tawo nga Ginoo siya kung ang mga butang nga yang nahimo simple lang. Pero kani mga butang nga gihimo ni Hesus matud pa sa Biblia, nagtuo ang tanan gyud nga mga Christian nga si Hesus Ginoo siya nga naman walay tawo nga makabuhat kanang sa mga butang nga gibuhat niya kun dili siya Ginoo. Amen. So karon kining kung magisgot ta og kaayuhan ato ning natay mga butang nga dapat nga klarohon kay basig mangluod tas Ginoo or nay mga kana bitawng ma-misinterpret nato ang mga butang sa kalibutan tungod kay namay nagkalain-lain nga mga pamaagi nga muhatag ang Dios og kabahin og kaayuhan. Amen. So unang-una, ang kaayuhan si Lord ang magbuot. So kung ayuhon ta niya og dili, siya gyapon ang magbuot. Kay nami mga tao nga pastor gigiprihan ako sa pare sa pastor. Bisan kinsa ng mga tao ang niayon ako pero I mean ning ampo sa ako nagpatambal ko pero ano mo ko naayo. Tungod kay ang pagbuot na aman sa Ginoo. Unang-una pwedeng tudloan ta sa Ginoo nga base nun niya og ayuhon ka sa Ginoo, mubalik kas daan nimong binuhatan. So ingana bitaw na so si Lord ang magbuot kung ayuhon ta ni or dili. Ikaduha, ang kaayuhan duha ka klase na siya, physical o spiritual. Nay mga tawo nga naay salay sakit sa spiritual as sa physical, ang rason daw ana tungod kay naa salay sakit sa spiritual. Pwedeng nakasala ang tawo mo nang nahitabo ning sakit sa iyang kinabuhi. Amen. So ikatulok, ang kaayuhan posibleng maangkon dili lang sa tabang sa Ginoo kundi disiplina gyud sa mismo sa tao. Kay lisod man kaayo og sige kag paampo na bali pastor si Pastor Bong nangingon nga na ako ni church member niya nga gasigingon nga
pastor, ayuha ko pastor be kay high blood ko ingana si ko kalipong. Unya, kumusta man ang imong ginakaon? Si ko kaog baboy, pastor, ngana ba? Si ko kaog mga oil. So ingon siya nga, unsaan ako pag-ayo nimo kung ikaw mismo di ka mo disiplina? Kay si Lord dili man pud siya kanang saktong gud iyang kanang kaalam nga diin dili siya pwedeng moayos sa usa ka tawo kung nang mismo ang usa ka tawo dili pud ganahan nga maayos siya. So lisod bang kaayo gud nga magsalig kas tambal, magsalig kas Ginoo kung ang tao mismo dili pod disiplinado sa iyang ginakaon, dili disiplinado sa iyang ginainom. Mo nang sayang, mo nang tulo ka importante masabtan nato kung kabahin sa kayuhan. Amen. So karon arita sa pagpadayon sa maong kanang pasahe. Sa diri sa verse 1 ug 2, mabasa nato diri nga si Jesus kuno si Jesus uli siya sa Capernaum sa lugar nila unya aning panahon na daghan kay mga tao ingon ang Bible nanugok or nagpunsisok ang mga tao tong panahon na tungod kay gusto silang maminaw, gusto silang kining makadungog ug maminaw sa mga wali ni Jesus unya sa mga milagro nga iyang buhaton. So ingon ang verse 2, busa nanugok ang daghang kayong mga tawo nga tungod niini naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan. Dayon ingon ang Bible samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila. So at the first place, dili gyud pwede nga ayuhon ni Jesus ang usa ka tawo kung wala siya kasabot sa punto nganong niani sa kalibutan. Amen. Tungod kay kung nabasa nato ganina sa verse ingon siya nagwali kuno siya sa maayong balita. So nganong nagwali man si Jesus sa mga maayong balita didhi sa kalibutan tungod kay ang tanan na ulipon sa sala. Mao na nga atong paminawon ha, tungod kay ang tao na ulipon sa sala o nakasala ang tao mo nang daghang mga nagkasakit, daghang mga bisyos kinabuhi, daghang daotang nga mga tao sa kalibutan, daghang kay mga relihiyoso nya, daghan kayong manay mga pagkapobre, nay pagkakabos tungod kay gusto tungod ni sa gitawag nga sala. Amen. Tanang kagubot nga itong madungog diri sa kalibutan, panaglali sa ginikanan, panaglali sa pamilya, tanan nga mga pagpatay, pag-rape, tanang mga shabu badiha. Usa ka rason na naigsuon mao ning gitawag nga sala. That is why, kayo, gusto sa Dios nga kitang tanan luwason sa Ginoo gikan aning sala. Kay kining sala dautan man nga balita ang aming abot diri sa kalibutan. Munang mingani si Jesus sa kalibutan kay para sultian ta nga naay maayong balita kay tungod aning sala ang tanan mamatay. Nga sa Biblia nagsulti ang Bible nga ang kining gitawag nga kamatayon dili lang ni siya sa pisikal nga kamatayon kundi ang kalag na to ilaglag nga to sa kalayos impierno kung kitang tanan walay Kristo sa kinabuhi. So dili siya good news nga naman maadto matag impierno. Nag-antos patas kalibutan, mag-antos patas impierno. Mo nay daotang balita, mo nang gusto isang yaws Ginoo nga kitang tanan mubiya sa tong pagpakasala. Unya dawaton to si Ginoong Hesus, unya makadung ta sa kinabuhing walay katapusan ug mao nay maayong balita nga gustong dapat masabtan sa mga tao igsoon. Amen. So before siya gaayo ani nagwali so una siya. Kay di man pwede kabantay ka ng doktor si Doc Atoy mo ni among ginatan-aw. Dili siya pwedeng muhatag og tambal or kanang kining mo check sa iyang pasyente kung dili ni niya walihan or kanang leksyonan. Kay useless kuno kaayo ang paghatag og kanang sitawa gani resita og tambal kung ang usa ka pasyente niya walay kaalam sa unsay dapat niyang buhaton. Kay kasagaran gud sa atong kasalig sa tambal. Unya kana bitawng tungod kay kasalig sa tambal pwede na day buhaton nato ning mga butang nga bawal sa ato bawal nga imnon, bawal nga kanon, bawal nga buhaton kay na may tambal. Sumo ni sayop, sumo nang sa atong kinabuhi. Si Jesus gusto niya masabtan nga before kaniya ayuhon sa imong balatian, pasabton ta niya una unsay dapat buhaton nato. Amen ba? Tungod nga ng Bible daghan kay mga laglag nga katawan sa Ginoo tungod kay kulang sila sa kaalam. So padayon ta. So unsa maning maayong balita? Kaning maayong balita nga tungod sa sala malaglag tas kalayos impierno so naay usa ka solusyon ug mauna si Ginoong Hesus. Amen. Walay dili simbahan dili gid maayong binuhatan ang solusyon sa daotang balita nga maong sala kun dili si Hesus lamang. So kitang tanan need tag kaluwasan kay ang realidad pag dili si Kristo ang atong Ginoo og manluluwas kamatayon sa impierno ang magulat sa atong mga kinabuhi. Mo nang
nagwali siya sa maayong balita sa akong gingon ko paganina. Amen. So karon sa verse 3 and 4 sa pagpadayon ingon ang samtang nagwali si Jesus sa maayong balita sa mga tao. Ingon ang verse 3 may nangabot nga mga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. So kining tawhana wala na gyud mahimos kinabuhi. Abi niya wala na siya wala na paglaom ang iyang kinabuhi tungod kay di naman siya kalakaw, di na siya katrabaho. Sige na lang siya og atiman sa iyang pamilya, mura bag pabigat na lang siya sa iyang pamilya. Pero usa ka adlaw mingon ang Bible, giyayungan siya sa upat ka higala unya tungod sa kadaghan sa mga tawo wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod dayod ni Hesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga ginaghigda sa iyang higdaanan. Sa ilang manggong lugar mo nang naukab nila ang atop tungod kay dili para sa ato ang atop tungod sa ato asin. Ang atop tungod sa mga Hudiyo sa western ang ilang atop kuan na siya flat ang ilang atop unya made of clay o na siya og kahoy. Gisagol na siya mo nang dali siyang ukbon. Di para sa ato agay una ang kunya basig hagdanan kun dili ang ilang mong balay usually sila mga balay duha na sila kaang-ang. Okay, nay mahagdanan diha sa kilid unya kanang ilang atop made of clay na siya og kahoy nga gisagol mo nang dali siyang tangtangon. Okay? So aning panahon tungod kay wala sila kanang pamaagi aron ang ilang mga ayang amigo kay first come first serve man eh. Mura man sa PhilHealth ug anong PhilHealth to ka sa kanang nakay mga mobayad kas tubig, kuryente, nay mga nambireng ani pod first come first serve pwede nga mo ditso sila sulod. Pero tungod kay desperado kay silang maayo, paminaw mo nang naghimo sila pamaagi aron maayo ang ilang amigo. Amen. So mo nang igsuon kanang karon atong punto nganong naatay mga sakit or balatian. So mo ni atong dapat samtun. Unang-una, ang pinakarason gid nga ang tawo na ay sakit or balatian tungod gid ni sa sala. Walay laing rason gid ani tungod kay ang tawo nakasala. Nagisulutan ang tawo sa Ginoo mo na nga nay mga balatian nga miabot karon nagkalain-lain nga balatian. Ikaduha, mo ni lalisa na to kani bitaw ngingon sila nga inheritance. Kini kunong sakit inheritance dili na siya inheritance hereditary kuno na siya kay may inheritance pamana lisod kuno kaayo og gintay si Tatay Tide mingon siya nga Bungloy ako ihatag ning diabetes nimo angke ako ning ihatag ning kay mamatay naman ko ang ihatag ning high blood sa imo o si Nong Danilo ang imo ning arthritis so mo na inheritance kay pamana man di ba kung mamatay ang usa ka mahan siya nga anak imo aning kahumayan sa kaning ang kabasakan ika-rodnil ni mo na inheritance pero ang right term kuno na hereditary ang rason pud kuno di ay natin mga balatian tungod kay mga kaliwat ba nay kaliwat ang high blood so posible kuno na nga ang sunod nga mga generation high blood pod so mo na rason ikatulo wrong lifestyle so posible nga bisan pa og si papa og si mama high blood sila unya ang anak posible di ay kuno nga maagapan ng maong sakit kung ang anak nagdisiplina sa iyang kaugalingon. Kay bisan pa kunog natay kaliwat ingani pero kung ang usa ka anak pareha pag binuhatan sa atong ginikanan, mao pa hinungdan kuno na nga dili jud masakit ang tao. So mo nay kanang tulo ka rason sala, hereditary o kining wrong lifestyle. So ang punto dili man nato makontrol ang panghitabo sa kinabuhi. Ay usa ka writer nga nagsulti, but posible natong makontrol ang responde sa nahitabo nato. Amen. Wanang dapat kanang ang kayuhan igsoon sa tong kinabuhi na atay disiplina gayod. So balikon ako ha. Dili gid nato makontrol ang mga mangitabos kinabuhi. Para ni mama dili man nato makontrol nga masakit siya anak nga mga sakit si papa anak pud nga sakit. Pagka-disgrasya sa usa ka tawo di nato makontrol pero ang pag-respond kuno nato sa mga panghitabo makontrol kuno nato. Kasabtan to mga igsoon mo na nga bisan pa og nasakit si mama ana nga sakit pero ang importante kuno giunsa niya pag-respondar sa time nga nasakit na siya. Kung si mama maratol siya, mabalaka siya kayo, mahadlok, posible nga ang iyang sakit mas mulala. Amen? Nya kung makulbaan siya kayo, nya hala, magtumar siya dagan kayo, nya dagan na kayong binata niya, ay, moras gyapon, mamatay man ko, kay high blood naman ko, kanang ako na lining dauto niya kang lawas kay moras gyapon nasakit naman ko dili ingana. So dapat ang importante kung maabot ng usa ka sitwasyon nga di na to wa na to damha dapat kay bawat ang mo response sa insakto nga pamaagi anang mao nga
pangitabo mga igsoon. So ang kaayuhan gyud dapat naagi tay disiplina. Mo ni pinaka importante sa ato kining disiplina. Kay kana man gong butang ta ni og sakit sa kining high blood, kasagaran mo mga sakit kuno, mga labad sa ulo, mga hyper ingana, kulang kuno nas tubig. Ngana bitaw mo na ingon ang sa ka doktor nga kasagaran mga sakit kuno tubig yoy solusyon. Sa mahilantan gani na gani gitawag nga kanang water sa gina, water therapy. Nga pamahilantan ka na kay sakit magsigi jud kag inom og tubig. Balag ikaw akay tambal basta sige kag inom og tubig. Maayo na kaniana. Kay ang pinaka solusyon gid sa mga balatian sa kinabuhi disiplina ra gyud. Kay unsa man ning disiplina? Discipline is kanang dili kuno nimo ganahang buhaton apan buhaton nimo para ma-achieve nimo ang gusto sa imong kinabuhi. Amen. Kung gusto kag kaayuhan, so disiplina jud kag tumars tambal. Disiplina jud kag inom og sigig tubig, disiplina jud og exercise. Kining disiplina manggo dili nimo ganahan pero imong buhaton. Mura gud nagpakano ka sa doktor og utan, di ka ganag-utan, daghang dili ganag-utan. Pero kay gusto man kag kaayuhan, so bahalag di ka ganahan buhaton gid nimo. Mo ni disiplina para lang makaangkon gid kag kaayuhan. Kung gibawalan ka ning inom, gibawalan ka ning pagkauna, disiplina mo po na kay paglikay man sa dili nimo makaayo sa imoa. Mano man para lang makaangkon kag kaayuhan sa kinabuhi. So kay ang tinuod nga kaayuhan mga igsoon, dili gud nato dapat isalig sa tambal, di nato isalig dapat sa Ginoo lang kun dili kita mismo na atay disiplina sa atong mga kaugalingon. Wag mao ni tinuod nga kaayuhan. Amen. So karon ingon ang verse 5. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo. Kaniya busa ang ingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. So mo ni pinakarason gyud sa time nga na Christian ako kay sa una anad sanay man taog pag masakit ta dong tag mga albularyo nga na bitaw mga pag natay mga Bisaya, pag natay balatian. Si Lord manggod na siya mga gamitong tao para makaangkon tag kaayuhan, pwedeng doktor, pwedeng mga herbal. Pero nagtuo ko nga kining pagdong sa usa ka mga kana bitong mga kanang Bisaya nga ingana bitaw wala gid sa gisugo sa Ginoo. Kay gani ang Bible nagsulti nga si Jesus naggamit sa doktor, si Luke, doktor man si Luke nagsulat sa Bible pod. Nya si Lord sa tanang sakit pod nga giayo ni Jesus, siya gid ang giduol sa mga tao. Dili gid mga tambalan nga naman ang kaayuhan na gid sa Ginoo mga igsoon. Amen. Sige nang verse 5. Tungod kuno sa pagtuo sa iyang mga higala, nakaangkon og kaayuhan tong mao nga kanang paralyzed nga tao mga igsoon. So karon naay duha ka klase nga sakit ato ni hinumduman kay bisan pagdaghang tag sakit sa kinabuhi na duha gyud ni padulungan ani nga importanteng masabtan nato. Unang-una, physical. So klase-klase ang kaayuhan sa Ginoo nga ato masabtan na apoy kaayuhan nga instant. Naay doktor, naay disiplina lang, moayo ang uban pero sala na atubangan sa Ginoo. So sa physical, klase-klase ang kaayuhan kuno ihatag sa Ginoo, pwedeng instant prehan ka, nang maayo ka. Pras ni mama sa una tong nasakit sa dire. Daser po sa Ginoo to pagtugot po to sa Ginoo pag-ampo na po sa iya, pag-auba na ayo na siya. So mo na instant kay hiling na apoy pwedeng doktor ang pamaagi para maayo ta. Pwede pong pagdisiplina gyud sa atong kinabuhi. Bisa pag way doktor na atay makaangkon tag kaayuhan. So mana akong balikon ang pagkaayuhan gid sa kinabuhi naa gid sa Dios ang pagbuot. Amen. Kanang kay bisan pag pila ka tawo nga maampo nimo niya panahon gid nato, so atay di ta makabuot sa Ginoo kay si Lord may nagbuot sa atong kinabuhi. Pag importante pag samtang napatay chance nga makaangkon og kaayuhan, nagtuo man ko nga si Lord na pay purpose sa ato mo nang gamito na to atong mga pamaagi, disiplina para makaangkon tag kaayuhan. Amen. Kadu hapit ako mahuman sa spiritual nga bahin naapot tay gitawag nga kining duha ka klaseng sakit. Ang kaduhang klaseng sakit kaning spiritual sa sala mga igsoon. Pinaka-importante ayuhon sa usa ka tawo kanang dili lang physical, kay physical temporary ra man eh. Muna nga sa atong kinabuhi, ang pinaka-importante ayuhon gid nato kining spiritual. Kabantay mo sa pag-ayo niya, ingon siya, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Di ba ang sakit niya kay paralyzed? Moingon ta sa Jesus nga, anak, naayo na ang imong pagka-paralyzed, di ba? Kay may sakit niya, pero nga nang mingon mo si Jesus nga, anak, giayo na, napasaylo na imong mga sala. Kay nagtuo ko nga posibleng nasakit ning tawhana tungod kay naa siya sala nga nabuhat kaniadto. Muna nga nay usa ka
writer nga nagsulting before kon ayuhon ni Lord ang imong physical, dapat una ayuhon niya ang imong spiritual nga bahin. Amen. Nga kung na kay sala nga nabuhat, kay posible man kuno kani nga tong mga balatian tungod man sa sala nga tong nabuhat. Mga tagpasaylo sa Ginoo nya makampo ta sa Ginoo nga tagaan ta nagkusog nga mainsakto ang atong mga binuhatan. Kili useless man gud kayo God og nasakit ta unya gibawalan ta ni buhaton gyud nato. So magbalik-balik ang sintomas sa sakit baka naman kita ra po'y gadaot ni ana. So gusto ni Lord nga magbako ang atong kinabuhi mga igsoon. Mo nang sa atong kinabuhi kining sala joy pinakalala nga sakit. Kay kining sala muhamtong man sa kalaglagan kamatayon sa impierno mga igsoon. Mo nang ingon ang Isaiah 53 verse 5, pinaagi sa labod ni Jesus na nga ayo kita. So wa na gahisgot og physical nga kaayuhan lang kundi spiritual lang nga kaayuhan. So dahil nalansang si Jesus sa cross, miagas ang iyang dugo ngadto sa cross. Katong dugo adto maoy nag-ayo sa tanang mga sakit nato nga mao ang sala. Ug tungod lang na sa gugma sa ginustong kinabuhi. Mo na nga sa atong kinabuhi bisan pag mga sakit ta diri, mga matay ta ibabaw ning kalibutan na ang importante igsuon nga ang atong spiritual nga bahin na ayo na ni Ginoong Hesus. Amen. Unang dili gid na pamaagi sa relihiyon, dili gid na maagis maayong binuhatan kun dili sa pag-angko nato nga kita makasasala, mga tagpasaylo sa Ginoo. Dawaton nato si Kristo nga atong ginugman luluwas makaangkon tag kaayuhan sa to spiritual nga bahin. Amen. Kay bisan pa kuno lagi mga matay ta tungod sa atong mga sakit, salamat gipon sa Ginoo kay kitang tanan dili na kanang mga matay tungod sa atong mga sala igsuon kay gipasaylo naman ta sa Ginoo o atong gidawat si Kristo nga atong ginugman luluwas. Kay ngon ang gipadayag 21:4 nga wala nay paghilak, wala nay kasakit, wala nay kamatay or kagutom, kalipay na lang kauban ng Dios tungod kay kitang tanan gipasaylo naman sa atong Ginoong Hesus pinagi siyang dugo nga naula sa cross. Amen. So mo na nga sa atong kinabuhi kining atong sabton gyud nga kanang bisan pag unsa atong binuhatan ang igsuon, I mean unsa ano to papaningkamot, dapat naagi tay kaalam nga gikan gid sa Ginoo. Last kaning 3 verse na isya mahuman ko. Ingon ang ako lang ipadapin. 1 Corinthians chapter 3 16 to 17. Ako lang ning basahon unya mahuman na ta. 1 Corinthians chapter 3. So manggisgot ni siya unsa ka importante nga atong mga lawas atong atimanon para sa kaymayaan sa Ginoo. Ingon siya 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17, sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo ang templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang magmuguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kini tong lawas kuno templo ni Ginoo. Una nga kinsa kuni magdaot aning lawasa gubon pud kuno si Ginoo. Muna nga sa atong kinabuhi gitagaan taglawas kinabuhi si Ginoo. Gasa mo guni sa Ginoo ni atong kinabuhi kani atong panglawas mo nang dapat kuno ato ning ampingan. Dili pwede kuno nga muhulam tag usa ka butang na di ato ampingan atong hinulaman. Gawas og ato kabantay ka na mahulam ka og sa imong silingan og electric fan nya lisod kay imong gubon. So siyempre masuko din ang tagiya ni ana. So ingana pud sa Ginoo kini atong lawas dili ni ato mo ning ato ning atimanon kanang unang-una tungod kay kanang ato lang ning gihulaman sa Ginoo ni mo nang kung ato ning abusaran kuha ni sa Ginoo kay siya may tag-iya niini. Amen. 1 Corinthians chapter 6 19 to 20, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Muna kung Christian ako ta, dapat ato masabtan nga kini atong lawas dili na ni ato Kay sa time nga patay Kristos kinabuhi, pwedeng tanang pagpakasala atong buhaton kay dili man kita may tag-iyas atong lawas. Pero sa time nga nakasabot ka nga imo nang gihatag imong kinabuhi ni Kristo, siya na Ginoo, gahari sa imong kinabuhi, dili na ang kita ang tag-iyas atong lawas kundi ang Dios. Na mo nang siya magbuot na. Amen. Muna nga ingon siya nga gamiton kuno nato ang atong lawas para sa himaya sa Ginoo. Amen. Dili ni pag sa pagpakasala, dili dauto nato kun dili para malipay ang Dios. Dili pwede nga mingon ta nga ay way magbuot nako kay ako ni kinabuhi. Sayop ang tawo nga mingon na nanuman. At the first place, dili ni atong kinabuhi sa Ginoo ni mo ni ato ni ampingan. Kung gusto pa tang mutaas tong kinabuhi o magbalipayon ibabaw sa kalibutan. Amen. Last na verse mahuman na ta John chapter 5 verse 14.
John chapter 5 verse 14. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 5:14. Mo ni ang time nga giayon ni Jesus ang usa ka tawo nga 38 na katuig nga dili kalakaw. So man ingon siya sa usa ka tawo nga giayo, kuman kini hitagbuan ni Jesus ang tawo didto sa templo og mingon si Jesus kaniya, tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga panghitabo. So gidasig ni Jesus aning tayma katong giayo niya nga total kay giayo naman kanako, ayaw nagbuhata tong ginuhatan nimo sa una. Kay basit unya og mas ngilngig pa, mas daot, mas grabe pang mahitabo nimo sa umaabot kung balikon nimo mga binuhatan nimo sa una. Munang sa tong kinabuhi kung nahimo tangingani tungod sa mga binuhatan ko sa una, so ato ning buhaton nga dili na nato balikon ang atong binuhatan sa una. Kay kanang luoy man kita ra mo poy gailad-ilad tong kaugalingon, gusto tag kaayuhan, pero kita mismo di ta magdisiplinas tong kinabuhi, di ta maglikay sa mga likayan, di na to buhaton nga dapat nga buhaton. Amen. Mo na nga bisan pa maniana ang pinaka-importante nga atong spiritual nga bahin kana bitawng dili masakit ang atubangan sa Ginoo. Giayon na ta sa dugo ni Kristo manang di ta magbayad og papakasala aron nga human sa kamatayon sa kalibutan na atay nindot og healthy nga kalag atubangan sa Dios nganuman tungod kay ato ning gihimo nga balaan og makapahimuot diha sa Ginoo. Mo mga pulong sa Dios nga mo mga pagdasig higugma ta sa Ginoo mo nang panggaon nato ang atong mga kagulingon para malipay ang Dios unang-una og ikaduha para pod makaangkon ta kanang kinabuhi nga malipayon ibabaw sa kalibutan. Kampo ta. Lord, salamat sa pagbadlong nimo sa mga pulong ning kagabion. Unang-una paselu ami Lord nga kanang wa may kaalam unsaon namong pagkinabuhi aning ibabaw sa kalibutan. Dili ko perpekto, dili pod sila perpekto. Kay bing tanan dili perpekto nga mo na nga bisan ako nga nagwali apakyas pugkos pagatiman sa akong lawas sa pamaaging makabuhat kog sala ug dili may mga binuhatan Lord. Mo na nga kaming tanan nagpaubos Ginoo nang ay pasaylos tanang mga butang among nabuhat ining lawasa Ginoo. Mo na nga Lord, lisod kaayo mga kanang mabalakan nami magproblema nami sa among itambal sa among ibayad. Pero kami ra dai poy rason nganong naingani ni Ginoo. Mo nang Lord, ang pag-ampo nga imong tagaag tsansa nga mabag-o namo ang mga binuhatan sugod karon Ginoo. Salamat Lord nga bisag lisod ning pagdisiplina, pagtumars tambal, pag inom o pagkaon sa mga maayong isod sa mong tiyan o paglikay sa mga dili maayo. Manang tabangin mi Lord kay tao rami naanad mis mga binuhatan namo sa una nga dili maayo. Manang Lord bisag dili na mo kaya or lisod man paton lagi si mong grasya tabangan mi nimo Lord. I pray pod healing sa matausa nga kinabuhi, spiritual healing una o Dios pasalo ami sa mga kalakasan. Og Lord, salamat nga kaning mental mo Lord, inaot nga naa pa may paglaom sa pag nami mga balatian, naa pay kaayuhan nga imong hatag o Dios. Salamat nga mo mga kasing-kasing dili magsige kabalaka kung nami mga balatian Lord, kay basig mo hamtong nis grabing pangsakit. Ug salamat Lord nga timanon namo mga panglawas ng Ginoo pinaagi sa grasya imong gihatag nga labaw sa malipay sa mong kinabuhi. Salamat Lord nga imo ming gipanungduman nga dili day kami ang tag-iya sa mong kinabuhi mo na amo ni ampingan kung gusto pa ming mabuhi aning ibabaw sa kalibutan ug labaw sa tanan mahimaya ka sa mong kinabuhi Lord. Tanang nga nanganay mga sakit karon Ginoo wala imposible diha kanimo. I speak healing in Jesus name. Salamat Lord, you will restore us. You will heal us Ginoo from the inside out. Salamat Ginoo nga imong ampingan, dasigon ug tagaag pusog nga padayon nga magkinabuhi Ginoo nga balaan ug makapahimuot diha kanimo. Amo kang gipasalamatan tungod sa imong kaayo. Salamat sa pagigugma namo, taliwala sa mga kapakyasan. Muning giuli tanang himay dungog pagpasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ngayong gabi salamat.